Pagtingog sa gong, nagpasabot kini nga nagpabiling gawas nun ang munisipalidad sa San Fernando Bukidnon gikan sa insurhensya. Mao nga ilaha kini gisaulog sa Municipal Gymnasium o karong tuiga ang ikaduhang tuig nga insurgency free ang munisipalidad. Miduyog sa selebrasyon ang mga tribal leaders, kanhi rebelde, pribadong sektor, disidente o mga personahe sa security sector nga gipanguluhan ni Mayor Rogelio Yeke. Usa sa mga highlights sa selebrasyon ang pagpilma sa pakigsaad kun peace covenant sa mga leader sa tribo sa San Fernando ug silingang munisipalidad sa Talaingod, Kapalong ug Santo Tomas, Davao del Norte. Ang pagpirma sa covenant nagpakita sa hiniusang saad sa mga miyembro sa tribo sa pagpreserba sa kalinaw, pagpalig-on sa kooperasyon, pagresolba sa bangi pinaagi sa dialogue ug pagprotekta sa ancestral domains gikan sa mga kulga sa seguridad ug paglambo. Sa mensahe ni 10th Infantry Division Commanding General Major General Alvin Luzon nga gideliver ni Brigadier General Christopher Diaz, ang commander sa 103rd Brigade, gipasabot niini ang pagpalig-on sa serbisyo sa gobyerno, kalambuan sa komunidad ug ang peace building initiatives. Gidasig usab niya ang lokal nga pangangamhanan o mga residente sa San Fernando nga magpabiling magbinantayon aron mapanalipdan ang kapatanunan ug mga komunidad sa lumad gikan sa impluwensya sa mga rebeldeng grupo. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.